Data ni bakit ko na pa-relax man ay. Pa-silpon lang. May manta lukuin tayo man. Kita yung ataw. Sobre. Okay. Dakam. Awang ka ng klase dan ng bigot. Kay, kumusta nga ba kay? Kumusta nga ti daw mo? Naglat ka Ngayon medyo relax to ta. Sarap buhay Cellphone lang Ang dataw, mas kumintas daw mo. Dati good news ko. Sobre. Sobre, mumunti nagyanan. Inang kong nakmanan. Omo gayam karga na? It's a prank! Kawanpay! Ay, apaw. Talagamot na urayon mo't Siyempre, ikaw ang garot i-budget ko. Okay, medyo ano sampay lang. No, dapat isang kabasit na kwartata, ano sampay lang nga bin na tayo, may budget. Awan na road. May road nga Surusurum ate ag budget nga, wanti budget na. Sabagay mabalin dilat tamot Awang mo, iti maaramidan ta, baka urayan tayo nga sumangput ti sweldo. Sumangput to kanon tulat ta. Arag nilang-gulang-gungal, awan ti sundong. A few moments later. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Kanan lang ay! Oh no! Mga nan. Awang mati kananta. Na, pagreklamo ka. Kinakanamot, di ba nga ako sursurwag, tagi budget nga wanti budget na. Awan ni budget ko, di awan niluto. Sursurwamat ati mangan nga awan ti makan. Mangan. Raman ang din luto. Hindi ka matira manak na Ramanam, adda, dayta. Hindi ako matira manak nga Isursurum garod ti mangan nga awan ti makan. Ramanam! May mas? May mas. Gusto mo Buyaan ka. Gusto. Amen. Ay. Nyang dato nilutaw. Secret recipe dayta. Ang ka nga dumanama doon. Ibusog din. Naimas. Awan. Digital nga talaga ti karma. Nagpardas. Anak no siyak ti bang lukaw. Siyak mamutan tinalukaw. Napaluko ka man ng